Kita pa drive, kita pa sa pagpalimpyo, kita pa. Namun bitaw tuduan ni mo drive, kabalo mo drive, kahit kamot, magkurog-kurog ang kamot. Tapos karon malimpyo, kita gyapon. May lang mo sakay. Klase. Yung pasensya ni mo. Ilaw ka sa kambayana ka. Sa mo kambayana. Meron magpa... Gusto lagi taon pa upan-upan magpa-deliver sa mga order. Di na ba taga-deliver? Kuman karon sa panimpyo kita pagyapon. Murot yan, napasensya ni mo. Ilaw kambayana. Dugay na ko itong ni mo ba? Ito na hindi mo pasensya. Sana mo gini. Tan lang. Ibig nga di na to. Yung tagsakinan. Mas okay pa ito mag-duty ta sa enforcer kay bahalag abog pero di man po pareani ka abog po. Eh, ang sakinan kita pa mag mas malipay tayo, makapaway ta. Klase. Teka lang sa kuha. Abot ka lang na yung pakita ka lang sa katubangan ka ron. Kaya mumu ka na dili sa loob. Samo. Kuya. Lingkod na, lingkod. Dugay kay mauman. Pakita lang yung ganang karon kay mo sa umbihan ani karon. Ala palagi ako. Ako paglawas ako. Mo tagid ka. Man! Nagbusa ka! Oh! Nagwashing! Uy, men, pag umanin mo nila paglungag sa din ha, paglaba. Naman kayo bugas dia. Naman kayo dinurado da. I-prepare lang bugas dia og ang sabon kay. Ako lagi lang trabaho nun, maman ko dire. Yes, abi ko siguro niya, masugo-sugo pa ko niya. Last na nini mo kasugoy. Last na ni, mahugas yung plato, di na ko pasugo ni mo. Mao po lagi ning sakit na to mga lalaki lagi, mga bana. Isog kita ba? Isog kita. Napasgawa sa balay, isog kita. Sa trabahoan, isog kita yun. Di pa tango pa pasaylo. Karon, dis balay, ato nagpunta ng trabaho. Mayroon tayong inisog, wala itong misis. Pag naan atong misis, lihok mo na punta, trabaho mo na punta. Unsa ka diha? Kapagutbut ka diha? Bugut-but ba ko? Kanta-kanta, ramang ko diri. Hindi.